Kana, push! Putik! Uy! Ay, galaw! Gawak! Gawa ng silpuno! Gawa ng silpuna, uy! Tilag pa, Jud! Asan ni, uy? Fuck! Tama. Tuwagan ako ni si Hana, be. Hello, be. Alay, sagot sa balay, be. Na ako'y problema ba? Busy ka? Awi ka, og dili ka man, og dili. Wala ko kay pakialam sa ko, okay ra gud pod. Ana, dabitaw ko nga ako lang isa dire. Kaman din ati ay. Sige, be. Ulaton ta ka diri ha. Karon dayon ha. Sige, be. Bye-bye, love you. Manhim, may gyapon yun, padugay-dugay pa jud. Saan na po kaya problema ani ni Marking? Padali-dali mo kung anhis sa ila, ha? Saan na po kaya... Ay, nanapit siguro do'y pangayoon ba? Tira bang inyota ka lagot. Be? Isa man, be? Hindi. Hindi, padali-dali man ko nimo. Saan problema na po nimo? Ako'y problema, be. Saan problema na po nimo di ay? Oh, ano nagugka naman na? Imong gilabay? Labay na ko. Lagot naman kayo kay nagtanong-tanong ako sa itong mga picture ba? Oo niya. Ang mga memories na to, kabalo biya, tanong, 7 years na ta. Sa 7 years na to, dagay na kitag picture nga nabuhat. Mga video na to sa una. Nagtanong-tanong ko, niya, ni kalit raman og lag. Dito mo yun sa part nga ka na nakatupis ka. Lagot kayo eh. Makaguba og kuan, kalipay. Yan, saan man na mo ron? Wala na kay cellphone. Wala na dyan ko yung cellphone, ano eh. Kato na lang sa keypad imong gamiton. Kipad. Kani akong gitawag sa mo, ha? Imong keypad. Be, huna-huna, ha? Lahi ang impact sa text lang. Ug sa kanang makita jud na ako imong nawong jud. Maka-video call ta, kadi man ko maka-video callan eh. Gusto man ako ni. One hira man ko diri pagtawagan ko nimo. Di lagi be kulang ra gihapon na nga kuan be dili na sapat. Dili sapat na ingon ana. Dapat cellphone jud kay ma-video call ta ka, ma-chat ta ka. Makapasa kag picture sa kuha. Daan na po dito mong cellphone no. Daan oy, dugay na kayo to eh. Ano nga be kung hindi nakay bakante dira palit ko cellphone be. I've been looking for you this whole life long. Sige, ani na lang. Hulata ko diri ha. Asa naman pud ka? Hulata gani ko kay mulakaw sa ako kadiyot. Asa gani ka? Mag-loan ko, kapalitan ta kag cellphone. Mag-loan ka? Oh, mag-loan ko. Palitan ko nimong cellphone? Let's just make it. Magaling kang kupal ka. O, sige na, mulakaw na ko ha. B, thank you kayo, B. Thank you Love kayo. you. I love you too. Kaswerte ba? Kanya mo na akong ginahulat. Mo na akong ginaingon. Pag ang babae mong hilak-hilakar na, dali ra kayo na sila mo bigay sa imo ah. Kailan na yung mga jamming to the max. Good. May liba ta. Karon, mo na niyang panahon nga na ako'y bagong cellphone. Masave jud akong mga tinigom karong adlaw. Induta ning na jud tayo uyab nga mo gasto sa tuwa oy. Be! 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 Oy, Be! Oy! Oh. Hinit kaayo eh. Kanang nakailis na lang pud like sa ninaw short lagi hari kagikan. Ngapit na lang po kog mall, gikan kog bangko, kay nagpalit ko og kuan. Igang gud kaayo. Gilis na lang ko. Tara ta! Asa naman ta? Adto na ta! Mamalit ang cellphone? Oh, tara na! Mamalit ang cellphone ngayon nani ang suot nimo kita-kita ang imong pusod. Tara na! Ha? Ano man? Ha? Pag jacket na unsa man kakabalo man Wala ka ko jacket, wala ko na Nay jacket dira o na unsa di ka magtakita makasi ang pusod nimo. Na diri oh.
Sutan eh. Kabalo maka di ko ganahan na ng pagkakita pusod. Sige, sutan eh. Samang ka. Di ko ganahan na magkuyog tang kita kag pusod. Sa uban bitaw, grabe makatanaw. Sa'yo makatanaw pag sure dra. Si pagtanaw ato sa mga TikTok. TikTok. Taka, makawala mo good. Tara. Tara na! Kanang kuan ha, cellphone nga nindot ako ha. Ay. Tay pa. B. Asa di ta mamalit og cellphone di ay? Dito sa kuan, sa Max Gadgets. Max Gadgets. B di ko musulod og mall di ay karon bilain kay wa ko biya ko iligo. Dili man ta sa mall. Unsa? Dili man ta sa mall. Asa man day na? Na sila store. Dira sa may City Hall. Asa dapit? Sa Rizal Street at Bangsa Carlas. Naday dra di ay. Nadira! Ano nakabalo Ay, makadira? nakakita ko sa ilang post, sa ilang Facebook page. Unya mga nindot. Max Gadgets. Mga nindot. Nindot. Basig ilang palitan mga ko ni mo cellphone. dili nindot. Nindot lagi lang mga cellphone dito. Kita ko sa ilang mga post. Gwapo ang cellphone yung paliton sa kuha. Tara. Di asa matadapit mga tubila yun na mga tagibaktasan mo. Amo na na oh. Dito na. Amo na? Amo na na dira. Ngunit, Ala, yusa, diri, daghan yung cellphone diri day. ang ganit no. Namantag mga units di ari sir. Tinood ni be, palitan jud ni mo ani. Palitan lagi ta ka. Ang sabi gusto nimo. Dala sa ko natay C11, natay C21 ang Ang saan na siya, ma'am? Realme na siya Realme? sir. Opo. Ang sa ginapakita nimo sa isa ka Ay, unit sir. Kanang nindot lang kada ko, storage good ma'am. Ana ako ta sir, natay tag 128 gig nga storage pin niya tapos 8 gig ang RAM. 8 gig ang RAM? Opo. Kung saan ba niyo bang phone diri ma'am? Na ako din sir, natay Infinix. Kani 128 gig tapos 6 gig ang RAM. 7,999 lang na siya. 7,900. 99, 128 gig. 7,999 ra daw be. Nindot. Ikaw. Pero na ako nakita silang page, be. Unsa man? Ano sila page? Nato yung Vivo. Di ba nato yung Vivo ninyo, ma? Ay, tay pa. Namoy iPhone diri. Sir, na ako din. Oo, mga brand new siya tanan, sir. Ay, Nakay latest, iPhone 13. Sige ka na ako iPhone. Ayun lang sa ng iPhone, Vicky. Unsa? Ayun lang sa ng iPhone. Di ba na pa kung ba't? Unsa man labi? Nagpunong dili. Sunod na lang. Palitan kayo mag iPhone sunod. Sunod. Karon dili sa iPhone. Dili lang sa ng iPhone, ma'am. Pero gwapo ba yung tanan, Oo, no? gwapo ni siya, ma'am. iPhone Latest na siya, 13? iPhone 13. Pero sunod na lang. Pila ganin ni siya kakuan, miss? Pilang internal gani ani? 128 gig, ma'am. Oo, 128 gig ang internal niya. Pila ganin ni siya? 50,000. Sunod na lang. Iguman sa nako ha. Kani. Mag-loan lang sa kung Magunsa ka? Mag-loan lang kung usap. Kani. Nato lagi ko ganahan sa kung nakita ko sa ilang page. Kung na Ay. Ay, Rogoni Bio. Rogoni. Ah, kana, ma'am. Oh, ay 33S. Ay, oh, swak sa imong gipangita nga spec, sir. Kaya naka 128 gig na internet. Pila ni ma'am? 128 gig? Opo. Unsa may mga promo ninyo diri ma'am? Ang nakalunod ani saya sir, kaya natay free ani saya headset, na putay free cover sa Namoy free headset ani ma'am? Na, sir. Natay free headset ani. Ah, okay. Hindot siya ma'am no, kaya na free headset. Kung ikaw, isa na gusto nimo? Kanina lang, Kani Bibo. pwede na to i-open, Anong sir. Bibo? Ay naman, kada akong gusto ang pila na ma'am. 12,899. 12,000 B, kuha na lang karon B, kada akong gusto. Ano yung gusto? Kada akong gusto. Sure na ka. Sure na. Kasi pag mapalit na nato na, may na kung kag lahi na po di mong gusto. Gusto Wala, ko yun eh. kada akong gusto. Basig na pugos na ka kay mo akong gusto. Wala, uy mo lang gusto ganin no. Kay magamit na ko na sa akong mga online class nga na. Online class? Class pa day ka. Wala, pero magpa-enroll ko. Inis cash ba na? Oo, cash. Cash to cash ni ma'am no. Opo, sir. Tapos among installment, sir, is pina-process ko lang sa kawon. Ah, pero na may installment sunod. Yes, sir. Naa. Sige lang, cash lang mino, withdraw bitaw ko. Sige, miss. Ako na to. Kana. Sure na ka. Ano na lagi ko ana? Sige ma'am, kauna mo na ma'am. Ibalot na dito ma'am. Balot na. Balot na dito ma'am. Wala dagang storya ni. Basta kay palitan ko niya. Balot na daw dito siya, man. Balot na dito ma'am. Sure ka din na yung tanawon? Hindi na lagi na ako natanawon lagi. Ganahan mo kung tama. Nice, ginagawa ko na. Yeah.
Ika. Ay, Tara, sir, oh. salamat na. Sige. Ma'am, di ba naman yung previous headset? Yes po. Pero, naano mo niya kasi yung bang, sir? Itatake ko kanina yung ano. Ay, Yun na lang ang buhangin Sige yung na, ako na headset, sir. ulit, ma'am. Ay, sir, ang bayad, sir. Ayan, ay, sorry po. Ay, just dapat pag Gcash? Yes, oh, Ay, dapat na sila Gcash. Scan na lang na ulit. Okay ra? Okay. Naunhan. So, ano mga Kamu ko nangawat ko, ako rin mga kita na og yan, nakalimot ro ko guli. Pero mo ni previous niya no. Okay na, basta ako na. Nabayad na. Ulit na. Ay, sige ma'am, dali sa amin. Thank you, sir. Sa mga kadrobi no sa. Sir, na kaya kalimtan, sir. Sir, dala, sir, oh. Bluetooth speaker, sir, sa YT3S. Unsa ni siya, ma'am? Bluetooth speaker sa YT3S. Freebies din na mo sa iya, sir. Nakalimtan ako hatag. Ay, free. Opo. Kinsa man din niya ko, ani kay ako man ning cellphone gipalit. Sir. Thank you, ma'am. Sa mga kadrobi. Kaya niya, nakalitan naman dyan kag cellphone. Asa man takarang mga to? Siya sa tamangad to. Asa ta mga to ba? Anak ka, manglaag po to. Dili uy manguli naman ta. Asa man na siya? Uy, uman ta kapalitig cellphone. Manguli na inuon ta. Asa man data mo adto day kapalo makadagan pa og batonon sa balay. Anak ka, manglaag pa ta. Sa ka, uy, anak ka, lambingon ko nimo. Binausa maka. Bira kay nang lambing-lambing sa tao nga dagag priority uy. Karon naman ba? Palitan ka nita kag cellphone no. Ani na lang. Manglaag ta sunod adlaw ayo kabalaka magkita ta ilaag ta ka. Lab kita ka. Sige na, sunod adlaw na lang. Muli na ta. Dira man nara dito akong kuano kana dito ako musakay. Ha? Sige na, uli na. Salamat sa cellphone. Sige na, bye. Bye. Ditso. Magdula na og ML.